Welcome to my guys. May vlog. Shooting po sa mga pamilyang Aligre. Hi, Care. O, naamo ang Inday Princess sa amon salida. Santuong ni siya dali. Sir Care. Hi, Julian! Hi, Mamen. Salamat. Good morning. Hi, Kapninyal. Good morning diha. Onya, good morning po sa ato ang nag-birthday karon. Si Kap Grimar Bariti. Ang umaabot din nato mga konsihal, Kap Grimar Bariti o Kap Clifford Dijal Pakpak! Hi vlogs! Welcome to my guys! Ni Avis Rest House ni Kap Grimar Bariti. Sorry bidari niya mag-shooting po mi sa among episode. Laing episode na po sa buang Da Pamilyang Alegre! Ni amin ka na ron. Si Congressman Bibo tuwa makari kayo sa unong damgo. Gadamgo siya nga ato siya sa Las Vegas. Pastilan damgo. Pero tinuon yun. Tuwa ron sila dito. Salamat kayo ninyo tadan. Nagniya po ng ang atong director si Ma'am Tess Jess. Hi Ma'am Tess. Alegre! Yes. O si Dudong Ker Soto. Ay, Dudong Ker Soto. Si Soto Mayor. Hi. Para dito. Bawa din ato ang mga director. Kay Soto, Way Mayor! Mo ni atong mga view diri mga bulila ko nung kanya. Ang atong view di aron mi sa hi Mamen. Hello! Hi guys! Aligre kayo nga. Kauban ni Goliath to. Mayor Dumamida. Aligre kayo. Mabot nga. Barangay Kapitan. Bulisan. Mabot barangay kun mudaog si Kap Grimar Bariti ba kun siya sa siyudad Subo kay mudaog mo gyud na si Maminda nay umaabot at. Hoy, pag sure di ako sa Goliath issue tanan man mo tag barangay captain. Tanar ba ni siya taon si Maminda kun unsa kuno ng pakra. Ang ipasabutan ng pakra kanang igaton. Mao na igat. Mao di ay ni mao na nga. Kurang pakra. Igat kinayo. Pero di ay yung sugot nga ilisan kag kir nga mahimo mayordoma ha. Iyo gyud sugot. Correct. Daligid mo sugot anak. Iyo ka mo sugot nga si Boss Barete lain na iyang mayordoma. Kay sa una lang imugugma no? Oh, lagi. Sa maning gugma hawam ni pang. Mao na gitawag og gugmang way kagawasan ba men. Okay. Warbay siguro og duna din ni asawa si Kap Grimar kuno o si Don Bariti sa gawas. Mo ba? Oh. Ambot na. Ato nakatangan og kinsa jud na no. May bawaan na ato ha. May bawaan na nato sa among episode. Nya mao ni among directress gyud makita. Hi ma'am direk. Hi ma'am direk. Pakra. Oh, pakra. Okay. Mao ni din he. Dira mo ang pinalanggang buma na mo si Dodong Richard. Guys! Nandira akong anak. Anak na ko ay. Mau ni mo edit taon sa akong vlog. O nga mo ang cameraman si Sir Borges. Mau ni Sir Borges. Nani siya, dako-dako siya sa ECT. Mau ni view nga bug shooting nga diri. Bukid sa Buhisan. Mau ni vlog. Unya ani apod si Dudong Michael ang suod na mga kauban nga mao sa di siya murag nabuuta na sa una ko trabida nabuuta na kay tungod kay nabuta na kay sige ba sige kuyog ni Clifford Dijal. Okay, thank you kayo. So mao na ni guys ha. Salamat kay ninyong tanan sa pagtan-aw na mao ni si Direk Soto. Hi Direk. Good morning mga. Morning mga kakigo. Mga kakigo. Okay, like and subscribe mo siyang kuna. Salamat kayo Direk. Salamat. God bless. Thank you kayo. So mao na sa to mga kakigo ha. Ato ning punuan niya sa mga umaabot nga mga panahon niya. Sorry lang kayo sa ways o pa nako mabuhat ang continuation atong ang Jack of all trade o pa nako mabuhat lagi sa unga niya. Usbo nako pagpangayo pasaylo ninyo nga ang ato ang sigot apo ni sigot ti wonderful. Mangita pa mi paagi unsaon to basta ug unsa gali amo lang gitong kuan og kopya sa CCTN para makita gito ninyo kay unsaon mga CD taon portig yung guba. Grabe gyud kayo. Nang next month. Basin mga next month o mga kakigol makuha na to. So salamat lang gyud kayo niyo sa inyo ang pag-subscribe niya. Shout out po di ay sa kuan Secure TV. Nga Secure Community TV. Nga tanaw
tanaw kasana ninyo sad subscribe sa mga tao din ha. Salamat kay ninyong tanan ha sa tanang mga may subscribe. Ang labi ng gyud kaninyong tanan nga niya karon nga may tan-aw sa ato ang Pamilyang Alegre. Thank you kayo. Tan-awan ninyo Pamilyang Alegre. Nami live sa Facebook. Nanapon may replay sa buntag alas 11 alas Sir Soto unsa to ra sa ato ang replay sa ato ang Natay Pamilyang Alegre FB Live. Just visit the Pamilyang Alegre page sa alas 6 na sa gabi, matag Lunes hangtod sa Biyernes. Og makaangkon mo mga kakigol og bugas. Makita That's niyo. right. Ang atong replay ni kabuntag I-review na nato sa CCTN nila sa ilang mga social media platforms, sa ilang CCTN FB page, CCTN channel sa Channel 47 o sa CCTN YouTube channel. Naana sa alas 11 hangtod sa alas 11:30 sa buntag. Okay, thank you kayo sir. Amo to among direktor Sir Soto Mayor. Oo. Sa tay pangalan mo tinuod Sir Soto? Ayun na to, giti. Kinsa to sir? Tony. Sir Tony Soto. Pero Antonio ni siya Tony Soto. Antonio niya, Antonio. Pass. Okay, thank you kayo. Hi vlogs! Welcome to my guys! Ako si Gulyat Alegre, online seller ni bisag na ginotonong itsura, nakasawang gwapa, tambok lang pero okay ra. Mangitaw ko diri ka wa kumana dani. Matumba ka. Igagaw ko si Yorbot sa mga problema sa katawhan, daling makasabot. Sa babae, dili mangilabot, pero ang babae, mao'y nagkagubot. Why problema? Why tubo? Kung di mo bayad, impas. Don Ricardo Ricky Facundo, sa kayutaan siya ang daghan, apan paglaban sa mga kabus, mao'y iyang baruganan. Di makasinabot yung mga magpapagaw? Di kailangan na sila subtitle. Jose Alegre, dili hilig sa babae, kayot, ang cute, anak ni Yorbot. Alduin Humba, ako si Guapo, ako nilang yung mga ayog dispinsahan ni Minda. Boss Grim Arbariti, kang Jessica siya kuno yamahan, apan daghan siya angay mahibawan, unsa man. Jessica Bariti, kung imong masawa swerte, gwapa na, buutan o kwartahan. Okay, Sir Bariti. Ako yung mamaniho niya. Clifford Ninyal, naibog ni Jessica, apan unsa bang hitabua, nga anak man niya. Buwan, pwede ka magtarong ha, sige. Pagbuhat og ingredients. Cleopatra Alegre, asawa ko ni, ang iyang body, suave, bisan sa iyang katigri, nakanak og butiti. Alwin Alegre, ang tinuod nga anak ni Boss Bariti, apan unsa bang hitabua, kadawaton dili man ang iyang papa. Ako'y magunak, ako'y mayordoma. Mas gwapa pa kunin mo. Si Minda, ang siksi nga mayura duma, naibog sa boss niya, murag pakra. Si Princess ang iyang ngalan, ang binabae nga buotan, maoy nagbantay sa ilang binuhatan.